Uluhan sa mga balita. Makauli na sa Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal sa iyang panimay human ma-stroke sa miaging simana. Gatusan ka mga tinunaan sa Pinamungahan Central School, nawad-an og mga classroom human masunog kagahapon. 5 ka mga lalaki giimbitar sa kapulisan kalabot sa pagbatay sa kanhi broadcaster ug PDEA agent nga si Jesse Tabanao. Department of Social Welfare and Development Region 7, mi klaro nga gigamit og tarong sa ilang buhatan ang mga pork barrel sa mga magbabalaod. Press Freedom Week, hingpit ng gitakupan niadtong Sabado. Mga technical divers kamitabang sa rescue operation sa nalunod nga barkong MV Sinthama sa Aquinas, gipasidunggan sa Philippine Navy. Jinky Barrio, Sugin Limi. Usa sa dakuog natabang sa retrieval operation sa mga biktima sa nalunod nga barkong MV Sinthama sa Aquinas, kapin usa ka buwan na ang milabay, maong mga sakop sa Navy ug ubang volunteer divers. Mao nga kaganiha, 7 ka mga technical ug support divers ang gipasidunggan sa mga kadagkuan sa Navy, agig pasalamat sa ilang natabang sa operasyon. Just in case na circumstances will allow them to explore again. Halimbawa, nagbago yung position ng barko o kasi right now, I think they are retrieving the oil inside the vessel. Gikalipay sa Korean national nga si Po Bihan nga nahimo siyang kabahin sa talagsaong retrieval operation. Yes, because I what we call the victim to bring back to the family. So I'm so happy. Kung sakaling kailangan ulit ng serbisyo namin, ready naman kami palagi. On call lang kami. Gipaybaw sa Navy nga temporaryong gihunong ang retrieval operation apan kung kinahanglanon silang mubalik, andam sila nga subling musawom sa dagat. Dunay mensahe ang technical diver nga si Bernil Gastardo ngadto sa mga kabanay sa 21 pa ka mga patayng lawas nga padayong missing hangtod karon. Ayaw mo kawaog kuan kanang paglaom kay maningkamot pud mi nga makit-an gyud namo ang inyong mga minahal sa kinabuhi. Ang importante gyud nga mga G aron di niyo malimtan. Jinky Barrio, News 5. Nahuman na og panghatag ang tagduma sa Project Reduce Danger Zones kun REDS sa siyudad sa Sugbo og notice to vacate ngadto sa mga residente sa Mahiga Creek niadtong Biyernes. Kapin sa 150 ka mga pinmalay nga bilapas sa 3-meter easement zone ang maapektuhan sa maong pagpapahawa. Tumong sa Project REDS nga maluwas ang mga Subuanon sa mga hulga sa katalagman sama sa pagbasa sa pa. Giatagan lang og 15 kaadlaw ang mga residente aron sa pagguba sa ilang mga panimalay. 5 ka tawo ang giimbitar sa kapulisan aron moabag sa ilang gipahigayong investigasyon sa pagpatay kang Jesse Tabanao. Jinky Barrio, Sugin Limi. Sukad na hitabo ang pagpusil patay sa tigpamaaba sa PDEA 7 nga si Jesse Tabanao, kapin sa usa ka semana na ang nakalabay. 5 ka tawo na ang giimbitar sa City Intelligence Branch nga posibleng mahimong testigo sa kabatayon ni Tabanao. Giklaro ni Police Chief Inspector Romeo Santander, ang pangu sa City Intelligence Branch sa Dakbayan nga nagdumili sa pag-execute og affidavit ang 5 ka mga tawo tungod sa kabalaka sa ilang kinabuhi. Wala sila yung mga records no. But kanilang inihatag na sa information very vital. Pero malagi the problem is they don't want to put in writing with a form of affidavit ba. Wa pay giimbitar ang task group Tabanao sa posibleng suspect nga mitira sa PDEA agent apan duna na sila gihuptan nga facial composite base sa description nga gihatag sa 5 ka mga tawo nga ilang gipatawag. Kung natin gi-suspect mo ganman, di mo ginamo na invite yes ma'am, we as much as possible discreet ang among pag background nila ma'am, discreet kina para dili gid ma-hamper or ma-burn out ang tanan mga process investigation. Nagdumili pa sa pagbutiag ang kapulisan sa identity sa gunman apan posibleng karong semanaha duna nay suspect nga mapasakan unya og kasong murder sa pagkamatay ni Jesse Tabanao nga ilubong na karong Huwebes, Setyembre 26 didto sa Moalboal. Jinky Barrio, News 5.
Fully recovered na si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal gikan sa mild stroke ngayang nahiaguman niya itong miaging simana. Matod sa sekretary sa Cardinal nga bibalik na ang kabaskog dini. Bisan kung kasamtangang anaa pa kini sa Perpetual Soccer Hospital samtang nagpaabot sa resulta sa iyang CT scan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Matod sa sekretarya sa Kardinal nga si Father Joseph Jojo de Aquino, makakauna og tarong ug inanay nang nibalik ang kabaskog sa panglawas sa Kardinal. Gitangtang nasab ang mga monitoring equipment gikan sa lawas niini human miarang-aran ang iyang kahimtang. Mihangyo sab si Vidal sa iyang mga doktor nga muuli na siya sa iyang panimalay. Yeah, okay na siya, no? He has fully recovered and he even wants to go home na. Only his doctor, maingon ang doktor nga dili lang una for now. Giklaro ni Di Aquino nga way namugna nga kadaot ang pagka-stroke sa Kardinal sukuhi sa mga pagduda nga duna kini blood clot sa ulo. Gihuwat na lang sa mga doktor ang ikatulo o katapusang CT scan aron siguraduon nga wali abnormality sa utok sa 82 anyos nga Kardinal. Mao na positive kayong mga doctors nga ang iya karong recovery is diretso na. Sa pagkakaroon, dunay suporta na oxygen ang Kardinal aron makatabang sa iyang hingpit nga pagkaayo. Gitambagan sa mga doktor si Vidal nga minusan una ang iyang mga lakaw sud sa kabuan aron makapahuway og tarong. Kay considering his condition and also his condition, his physical condition and his age, dili bitaw nga nakapaspas ang recovery from that situation. Ryan Sorote, News 5. Gitapos ni atong Sabado ang kasaulugan sa Press Freedom Week sa mga media practitioners dinhi sa Subo. Gisugdan ang pagtapos og usa ka fun run ug ang closing ceremonies nga nagpakita sa mga talento sa mga tigbalita. Julie Tainar, Sugin Limi. Mga alas 6 sa buntag ni atong Sabado gisugdan ang Press Freedom Run diha sa Cebu Business Park. Lakip nga nanagan ang atong mga kapatid alang sa 3K ug 5K run categories. Gisundan kini sa Bio Challenge diin midaog ang grupo sa Cebu Daily News ug nahimong first runner-up ang team kapatid. Ang duwa nagsentro sa duwa sa Pinoy nga Supersize Edition. Ilang giduwa ang takyan, tirador, pick-up sticks, baraha, piko ug batulata. Pagkagabi, dinhi sa Rizal Public Museum, subling nagtapok ang tanang sakop sa media dinhi sa Sugbo. Mabulukin ni kadunay contest sa presentation. Diin siyang kabit organizations ang may pasundayag sa ilang talento sa pagsayaw, lip-sync ug siyang interpretation nga gitukaran sa gipili nilang OPM kun original Pinoy music. DepCon Defense Press Corps o ang grupo sa Police Beat Reporters may champion na usab. First runner-up ang Charm on City Hall Beat Reporters ug second runner-up ang CART kung ang mga tigbalita nga nag-cover sa makalihukan sa Kapitolyo. Ang DEP sub maoy champion sa basketball tournament human ilang gipildi ang Capital Beat Reporters. Julie Tainar, News 5.